Mga minahal uyamot, kaigsuunan ko na ni Kristo, katawhan sa Dios, ug sa atong mga kaigsuunan, ang atong mga followers, nagsimba via online, kanatong tanan nga ani karon nga nagbalaan ni maong adlaw, ang adlaw sa Dios, adlaw sa Domingo, kanatong tanan, mayong buntag. Ug ato na pong dahig og pasalamatan ang Ginoo nga gihatagan na pud tag laing kahigayunan sa pagdaig og pagsimba kaniya ato siyang hatagan sa masipang pakpak. Latest nga balita nga nag-viral karon dito sa Amerika. Dili lang dito kundi sa tibuok kalibutan. Si Charlie Kirk, usa ka evangelical preacher nga samtang nagsangyaw siya dito sa Utah, gipusil patay. Kini siya inilang nga maayo kayo nga tao. Dili siya Katoliko, usa siya sa Kristiyanos, pero ang iyang asawa o ang mga sakop sa pamilya nila, Katoliko. Pero grabe kayo ang iyang debosyon o paghigugma sa mga Katoliko. Kay kini siya sige og sangyaw mahitungod sa kana bitong anti pro-life siya kanunay. Unya kanang gitawag og anti-abortion, maayo kayo nga tao. Pero kato lang September 10, samtang nag-preach siya dito sa Utah, gipusil siya nga namatay. Horrific kayo ang gitawag na kamatayon ni Charlie Kirk. Mura ba og silbi tawag na to ka skandalo kaayo ang iyang pagkamatay kay gipusil siya. Okay ra og patyot ang mamatay ta tungod sa atong sakit. Pero kay gipatay siya pinaagi sa pusil kay daghan ang nasuya o nasuko kay gumikan sa iyang pagka maayo kaayo nga magsasangyaw. Ako ning gihisgutan kay tungod karong adlaw atong gisaulog ang dakong kapistahan sa atong simbahan, ang gitawag nato pagpasidungog nato sa Santa Cruz, pagbayaw pag-isa sa cross or gitawag kini og the exaltation of the cross of Christ. Mao nga naatay Santa Cruz diha sa kilid ato nagipasidunggan kay iyang kapistahan karon. Kay kaniadto ang simbolo sa cross iskandalos po kaayo. Kaya nga naman, basta malangsang gani ka sa cross, kriminal ka, dako kay kagsa, makauulaw kaayo, o skandalos kaayo. Mao na'y timaan sa cross kani adto. Pero sa dihang, ang Ginoo na'y nagpalangsang sa cross, simbolo kini sa kadaugan, simbolo sa kinabuhi, o simbolo sa gugma. O mao na'y diferensya ang si Kristo na ang gilangsang sa cross. Pero kaniadto mao man na diha ug sa panahon pa na nato dako kay kagsa karon mao na may silya elektrika. Pero kaniadto kay wa pa may mga ingana nga mga matang sa pagpatay cross ang paagi. Mao nga iskandalos kayo ug malangsang ka sa cross, mamatay ka sa cross, kina-iskandaluhan o kinauwawan. Pero sa balikon ko na si Kristo na ang gilangsang sa cross, simbolo sa kadaugan, kinabuhi, o simbolo sa tugma. Unsa may kahulugan niini sa atong kinabuhi? Kaning gitawag nato og cross. Kana bitawng mumata tas buntag, magpasalamat ta sa Ginoo, sign of the cross dayon ta. Before nato sugdan ang atong pag-ampo, sign of the cross ta. Bisan padung ta mangkaon, mangadji ta, manguros kita. Bisan padung ka maligo, manguros gyapon ta kay basig mo init ning tubig ini panguros nato kay bugnaw kaayo. Manguros gyud ta, padung ta mulakaw manguros, padung ta mo trabaho manguros, mulabay ta og simbahan manguros, ug maabot ninyong bana manguros ng mga asawa na anak ko ning panuway ay tabangi ko Ginoo. Manguros gyud ta, sign of the cross kay simbolo kini sa kadaugan, proteksyon ug gugma sa Dios ug manguros kita timaan kini nga dako kayo ang atong gugma o pagtahod sa atong Ginoo. Kay dinhi pinaagi sa cross naluwas kita. Mo na nga unsa may kahulugan yun ining simbolo sa sign of the cross. Pero batan-on gituon nako sa pater. Kay ba ka unsay meaning sa cross kana mag-sign of the cross ta diri sa agtang tiyan og duha ka bukton. Unsa may meaning ana? Sa ingani lang padero pag-ampo hinumdumi tao, imong tiyan gutomon, lihok duha ka bukton aron ikaw makakaon. Lain man na. Lain po rin imong hada. Pero makabantay mo, tanawa og daghan bitong tao, murag mauwaw ta manguros.
Samot ang mga batan-o, no? O daghan tao, mauho ta manguros. Bisan mga untag mga fast food chains o mga malls, mga restaurant, mga dagko. Say mo, mas unahon pa ang picture-picture kay sa picturean ng pagkaon para natay imayde. Kaya dili na gani manguros ini kaon. Tanaw na to daghan tao, mauwaw ta manguros. Mukaon ta og Jollibee o McDonald's nya naay mga tao sa atong atbang, mauwaw ta manguros. Mao nang uban nga katong devoted kay kapag Katolik, gusto jud mangadji nya mauwaw mag-sign of the cross sa public. Sumangil like hulog-hulog og panyo og kutsara dito sa ilawom lamisa. Nya pag abot na sa ilawom lamisa dito na manguros, pinakalit bitaw. Gamay pa jud kaayo. Pero unsa may simbolo niini? Balikon ko nga ang cross simbolo sa sakripisyo, simbolo sa pag-antos, labaw sa tanan, simbolo sa kadaugan. Nagpakamatay ang Ginoo sa cross aron kita mabuhi. Nagpakamatay siya aron kita mabuhi. Unsa may kahulugan niini? Sa matag mata nato sa buntag labi na sa atong mga ginikanan, simbolo kini ang atong mga ginikanan nga nagpakamatay sila aron adunay mabuhi. Unsa may pasabot ani, wa ni magpasabot nga inig apot niyo sa iyong bahay, magkuha mo og PC o magpabitay mo sa iyong liog, maghikog mo. Kay mao man niingon sa Ginoo, magpakamatay kita aron sila mabuhi. Dili atong mga ginikanan nagsakripisyo o naghago og maayo. Makabantay mo sa atong mga ginikanan, makapalit ba ni sila o mga bag-ong nga mga dress, mga t-shirt sa tibuok tuig? Di kani sila mamalit og mga sinina o gamit para nila. Kay tungod ilang gisave ang ilang kwarta para konsumo sa ilang pamilya. Mo na'y timaan nga nagpakamatay aron ang uban mabuhi. Nagpakamatay sila, gisakripisyo ng inila, ang gitawag nila og pleasure, mga kalibutanon nga mga kalingawan o mga butang aron ang uban mabuhi, ang ilang anak mabuhi, aron ang ilang mga anak adunay tuition, baon o makaon diha sa ilang pagtrabaho o pag-eskwela. Mao ni gitawag nato nagpakamatay sila aron ang uban mabuhi. Mao po'y gibuhat ni Kristo. Nagpakamatay siya aron kita mabuhi, maluwas kita sa maong mga sala o kamatayon. Mao nga kining tanan nindot kayo angay pamalandungan nga sa matag usa nato kinsa ka atong gipakamatyan aron mabuhi ang atong mga higala o atong mga hinigugma. Nay uban siguro sa sakop sa pamilya nga aduna nay oportunidad nga mo abroad, mo gawas, mo trabaho. Pero wa sila mudayon kay tungod aduna sila ginikanan nga nagmasakiton o kinahanglan og amuma. Gisakripisyo nila ang nindot unta nga offer nga trabaho tungod og alang sa iyang ginikanan nga giango-angona nga nagpataka na lagpangihi og kalibang ang ilang amahan. Giatiman siya sa iya pinangga nga anak kay bawo siya nga ang uban niya mga igsuon nga mindyo na maglisod na sila atiman. Ako wa pa may mindyo, ako lay atiman ni mama o ni papa. Maunay timaan sa cross. Maunay timaan nga nagpakamatay ka tungod og alang ang uban mabuhi. Kay numdum ko sa istorya sa usa ka farm ay dato kaayo nga daghan kay siya og mga binuhi nga mga mananap. Nya usa niini ang iyang pinangga kayo nga kabayo. Nga matag adlaw iya gyud ang uhap-uhapon kanunay pakanaw istorya-istoryahon gyud na kanunay niya ang iyang pinangga nga kabayo. Sakyan niya matag buntag, suroy-suroy sila. Pero sa dihang nagsakit ang iyang kabayo, nabalaka siya ug maayo. Mao to nga di naman mutindog ang mga kabayo, nagtawag sila og doktor. Ipadawag pag abot dito, injeksyonan, gitagaan og tambal, ug niingon ang doktor sa tag-iya nga sir, murag apiki na nay imong kabayo, ug dili gani nimo tindog. Sud sa tulo ka adlaw, patyan na ni siya, hihawa na ni. Naguol og maayo ang tag-iya, ibalik silang balay, unya kay tapad sa gihigdaan sa kabayo na may kanding. Naluoy pud ang kanding niya. Sige istorya ang kanding niya. Hoy, PFF man to niya. Hoy kabayo,
kanang bangon iya kay ingon na ba ang doktor ug di ka maayos sud sa tulo ka adlaw patio na kaniya ihawo na ka sus wa gyud bangon na kabayo the following day yung niya huy kabayo bangon na kay ikaduhang adlaw na ron so wa gyapon kay luya ang kabayo sa ikatulong adlaw karon ng adlaw di ka mo bangon sus ihawo na ka ug sa dihang lagsik balik ang kabayo ni barog og nagdagandagan nakit-an sa tag-iya perting lipaya sa tag-iya kay nabuhi og naglagsik maayo balik ang iyang kabayo tungod sa kalipay sa iyang amo ningon ang amo maglipay o magsadya ta kay naayo akong kabayo busa magsikay ta atong ihawon ang kanding luyan sa kanding oy mao na pagpakamatay aron ang uban mabuhi. Bitaw mga igsuon, no? Kung atong pamalandungag maayo, usahay subo pamalandungan ba? Nga naatay uban mga kaigsuonan nga dili kay makaako nga mo sud ug mo sakubang og mga sakripisyo ug kahago sa kinabuhi aron ang uban matabangan. Nay uban siguro nato no nagpakadato og maayo bisan mutan-aw ka sa mga balita karon no nagpakabuhi sila, wa sila magpakamatay para sa uban. Nagpakabuhi sila hinuon aron ang uban mamatay. Tanawa sa mga balita karon sa radyo, sa TV, social media, grabing billions ang mga gipangkurap. Naabot nag trillions ang uban. Nagpakabuhi sila aron mamatay ang uban. Namatay tungod sa kalisod. Nga ang budget unta sa mao ning flood control wa trabahoa daghan ang nangamatay tungod sa baha. Nangamatay ang lang panginabuhian, nangamatay ang lang negosyo, nangamatay ang uban ng matang sa kinabuhi nila nga nakatabang o nakapabuhi unta nila. Wa na sila muangkon sa maong cross ni Kristo. Nagpakabuhi sila aron mamatay ang uban nga unta magpakamatay kita sama ni Kristo aron mabuhi ang uban. Nay uban siguro makahinumdum ta sa ato mga ginikanan. Sa panahon nga magsakit ta, sa panahon nga hilantan ta, sa panahon nga doon na tayong mga problema, ang ato mga ginikanan, bisan problemando po na sila, anda mong tagana silang muamuma, muatiman ato kay nasakit o na problema ta. Pero sa panahon nga ang atong mga ginikanan may magsakit, hilantan o maproblema, usahay, labyan-labyan na lang nato. Dili kay ta makaluto og lugaw nila, dili kay ta makahukad og pagkaon nila, dili gay ta makahatag og tambal nila, dili gani ta makamasahi, makahilot aron sila mahupay ang ilang kasakit. Nagpakabuhi ngayon kita aron sila mamatay. Nga sa bata pa ta, sila'y nagpakamatay aron kita mabuhi. Umindot kayo ang mga mensahe sa maong kasaulugan nato sa Santa Cruz nga diin tinahanglan nga isip mga Katoliko na higugma ta sa cross magpakamatay kita aron ang uban mabuhi. Mahimo magpakamatay kita ang aron uban malipay. Magpakamatay kita aron ang uban madasig. Magpakamatay kita aron ang uban malig-on. Ug labaw sa tanan magpakamatay kita aron mabuhi ang uban, labi na ang atong mga hinigugma. Kabantay ni nice nindot jud kay pamalandungan kung kita makahatag og kalipay sa atong isig katao. Pero karon usahay kay di naman ganahan ang gitawag nato og culture karon o gitawag nato og mga bag-ong mga tubo karon, di na sila ganahan nga mupas-an og cross nga simbolo sa pag-antos og sakripisyo kay naanad na og hayahay nga kinabuhi. Duol lang kayo ang eskwelahan, makita arang atop sa ilang eskwelahan, ihatod pagyud og air condition na sakyanan. Pwede raman ta mabaktas. 100 meters na. Duol lang kayo. Ianad og hayahay nga kinabuhi. Kay di na sila gusto paantoson. Pero kamo sa una, mga nanay og tatay, diri pila ka kilometro ang inyong baktason, padong sa eskwelahan, magtiniil pagani mo, kay lapo kaayo. Unya, nindot man puto sa una, kay magbaktas-baktas mo, daghan mo mong hapitan nga mga pagkaon. Karon gani, ang mga bata karon, nag-eskwela, magyud mi sa itong itsinyo, kay nagmasteral mi, kinasosyalan ang mga bata. Mag-recess gani, ato dili gawas sa eskwelahan, kay
ato to Seattle, ato sa ICM, na malit og mga coffee nga mga mahalon kay mga coffee bitaw worth 250 o 300 nga napay mga cake ako sosyal lang man mga batan-on ron oy mato sa mga Boss Coffee, mga Starbucks bitaw kanang gamay ra guna nga kuan tag 300 mahal na day no. Isuway bitaw mi. Mahal na man ni may pagpalit na lang tag og steak nga tag 5 ra nya mga ra kay initubig atong kantin wa may problema makakape naman ka pero kay tungod kay kung aron na ay ika-post sa Instagram o sa Facebook na ikamay day mo palit og Starbucks worth 300 pesos nya gamay ra kaayo unya inig kahurot na bitaw sa maong kape dili pagit ilapay diretso ang baso wa na gutoy sod isuroy-suroy pag yun nga ipakita itong logo sa Starbucks nga isuroy ito sa kasakay ka escalator ha nandikan ko Starbucks ha hayahay pero kamo mga nanay ug tatay diri sa una di man mo mag Starbucks wa may Starbucks sa una ug mag-recess mo sa una manggawas naman ta dito sa kasagbutan kay na ito ay mga lagi ka karelate lagi mo nay bayabas nay kakao nay kapayas napay mga kanang bungas utot-utot makaon man tamis-tamis o kada bitong kanunon sa mga kwaknet say taw nga mansanitas nga gagmay malinga mao naman yung recess sa una mga awat ra man ta sa una masing dili ato kawaton ra pero malipay na ta kay mao man nay gitawag na to og pag-antos nagpakamatay kita arong ang uban mo buhi nahinom to sa una kana bitong bubble gum sa una ng bazooka nindot na itong babulgam sa una labi ng bazooka kay tugay mamawa ang tamis. Kasi pagsigi kag usap diya tibuk adlaw, masig usak si manay usapon tamis magihapon. Mo na sa una umupalit kag bazooka kay hinumdom mo buntag bazooka niya, eskwela ka, kasi kag umom tamis gihapon. Nya niguli niyo hapon sa balay tamis-tamis pa man nya padung man ka manihapon. So unsay buhaton nimo kuha nimo yung bazooka ipapilit dito sa bongbong. O kaya sa ilaw haligi o ilang katre. Nya pagkaugma kwaon na po nimo kay imong kanon mo man nagtaon na malipay naman ta kay mo man ay gitawag og mga pag-antos ba mga sakripisyo nga nagpuyo kita sa yano nga kinabuhi nagabot sa eskwelahan magpaburot-burot dayon sa maong basuka pahambugay dayon mo nga kinsay ka nadak-ang burot inigburot nagdako inigbuto maigo dinhi sa aping dinhi sa liog nya imong tamong luguro na pod maapit to tagitip og mga hugaw kanaw na pog balik pero yano nga kinabuhi og simple pero maigsoon ang punto na dinhi nga diin kita muander gyud og mupas-an sa atong tagsa-tagsa nga krus kitang tanan dili hayahay kanunay ang atong kinabuhi naagyo tay krus sa atong kinabuhi ug atong timan-an nga pinaagi niining maong krus sama ni Kristo nga nagpakamatay siya sa krus aron kita mabuhi sa samang paagi kita giawhag usab sa Ginoo nga magpakamatay kita aron ang atong mga hinigugma mabuhi makasinati og lig-on kadipay ug gugma sa ilang mabuhi. Amen.